So for today's mga kabingka, magbuhat na pug ko karon og bagong rap nako mga kabingka, no. Karon na nako di siya buhat, no. Kay ganang-ganang ko, no. Basig makaingon mo or kani iangkonon na pud ni basig sigarma na pud nagkumpos ani. Actually wala, no. Wala jud ko gi ko wala ko'y notebook. Kumbaga on the spot lang ni karon, no. Karon lang yun ning alawa. Okay, Sabado 30 April, no, 2021 nako ni namugna karon lang gyud, no. Ang title ani is Salot sa mga panimalay. Okay, so Ermi Asurgarma ayo na assume ni kay dili na bisa unsaon wala jud kay nabuhat na kanta. Okay, so here we go. Mga bukbok, mga anay, mga bukbok, mga anay, mga bukbok, mga anay, mga bukbok, mga anay. Salot kayo na mga bukbok o mga anay. Asa sila gyud mga salot, dili gid sila gyud mapungan, diya gid sila gyud sa mga panimalay, grabe gyud sila gyud mo atake, dili raman gid sila gyud mapungan, gubaon nila kutob sa maguba, inana gyud sila gyud kasalpahis, mga bukbok, mga anay, mga bukbok, mga anay, mga bukbok, mga anay, mga bukbok, mga anay. Kit-kit-kiton ang mga dapat kit-kiton. Samot yun na, samot yun na. Mga kahoy, mga kakakahoy. Sa sulod sa inyong mga panimalay, mga aligiman o mapabangko, mamapasira o mapabintana, basag yun na agyo'y makitkit, nga na yun sila yun kasalbahis. Buk-buk-buk o mga anay, buk-buk-buk o mga anay, buk-buk-buk o mga anay, buk-buk-buk o mga anay. Kung dili gid mo gyud mabantayan ang imong panimalay, ayaw hutda, ayaw gyud kumpiyansa ha, kay basig mahurot yun na ang imong mga gamit. Ana gyud sila gyud kasalbahis, ayaw kumpiyansa gyud sa anay, grabe gyud sila gyud mamaak yun na mahubag imong kamot, samot yun na sakitan yun na ang ilang reyna, muatake dayon ang ilang mga kawal, nianag sila gyud kasalbahis. Mga bukbok o mga anay, mga bukbok o mga anay, mga bukbok o mga anay, mga bukbok o mga anay. Yeah. So check us out, DJ March and the place to be here. Please subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel on YouTube. Check us out.